Mabungahong kagabhion mga igsuon, anian ako ni balik mag-live ta. Kumusta mga igsuon? Pasensya na mo medyo busy jud kayo, grabing busy ha. Apan yes, busy kay ko. Apan wa ko nakalimot pag-ampo ninyo kadadlaw. Okay, so welcome sa atong live karon. Ako sa i-share niya. Wait. Kamo na igsuon i-share ng live palihog be. And you can mention your friends and loved ones as always in the comment section. Praise the Lord. Kabalo nga daghan kay nagatang da kay daghan nag-message na o pastor, wala ka nag-live. Di ba? Nanako karon. Praise the Lord. Okay, again akong i-share mga igsoon. Unta na mo, I declare nga naa mo karon sa mayong kahimtang. Jesus name. Mayong panglawas, puno sa pabor, protection sa Ginoo. Praise the Lord. So again, ako sa ni-share tong live zone. Good evening, Pastor, from Arlene Biarcal. Pa-shout out lang from Cebu City, Pastor. Reynold Neri. Check sa na ako mga iksol kung nakakuha na ba ko, nakashare na. Right. Done sharing. Praise the Lord. Okay. Okay, let's start again. Mabungahong kagabhiyon mga igsoon. Akong i-shoutout ang tanang mga Akong i-shoutout ang tanang mga OFW diha nasa lain-laing sulok nining tibuok kalibutan in different countries around the world, around the globe. Shout out mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer. Shout out yung tanan. And of course, akong i-shout out ang ato ang mga avid followers, viewers, listeners. Ang uban mga nag-send og star subscribers ani nga page, thank you. Anyway, duha nga to ang aktibo nga page, no? Atong original page nga dili recommended, but salamat sa Ginoo bisan dili recommended atong original page nga naay 220,000 followers. Nag-anam kadaghan atong followers, hapit na ta 221,000. Praise the Lord. So duha ang atong active nga page ron nga gigamit sa live karon. Akong gi-cross post ba, no, ang Mabungahong Kristohanon katong naay 220,000 followers ug kaning Mabungahong Kristohanon 2.0 nga naay 40,000 followers. Kani may recommended kaning new page na to, pero akong gigamit ning duha, both of them akong gigamit mga igsoon. And shout out no subscribers, star senders, mga new followers, welcome kay morning nga page, no? And
So wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption na ning live. After this, kabalo na mo, ako ni siyang i-upload niya, i-download na ko dito. Ano? I-download din niya akong i-upload sa itong YouTube channel. No, again, ang link nasa caption na ning live mga igsoon, no? So, shout out na ko ang tanang mga subscribers sa itong YouTube channel. Free ran no? Salamat kayo. And then, shout out na ko ang tanang kapulisan yung nagtanaw karon Luzon, Visayas, and Mindanao. Campus Menia, Cebu. Shout out to Sir Paul Acosta ug sa iyang lovely wife nga si Ma'am Clarence. Kauban ni nako sig sulod sa Cebu City Jail. Shout out nako ang Tagbilaran City diri sa Mua, sa Barracks, sa Bohol. Mga higalan akong kapulisan diha. And of course, ako ang gi-shout out ang Cebu City Jail. Okay? Shout out nako akong mga brada na sulod. Kabalo na mo, kung gingon, no? Padayon lang mo nun, ako namo sa akong prayer. And, sa akong nadunggan, murag, bawal pa mo sulod, balik ang mga request, no? Pero, sagdi lang, time will come, no? So, wala man ko kasulod diha og 2 Mondays na, nga successive. Pero namo sa akong prayer, no? Shout out Cebu City Jail. Shout out na ako si Brad Aris. Shout out na ako si Brad Kinit. Ang Tibuok Maximum 4, shout out. Shout out na ako si Brad Jao, nga mayor sa Brigada 20. Sakto ba ko? Shout out na ako RDC 123. Shout out na ako si Brad Mago o ang iyang lovely wife nga si Lovely ang pangalan. Shout out tanan nga mga kaliwat niya sa Pasil, yang whole family, yang mga anak. Og shout out sa nako si Brad Ibang og yang Tibok family, no? Shout out na ako sila si Brad Pacho, tanan nga naa diha sa RDC 123. Shout out ninyong tanan. Dili na nako ma shout out tong kuan kay katong akong gilista-lista ba. Kay naguba akong cellphone, bag-o ni akong cellphone gipalitan ko sa akong asawa. Salamat sa akong asawa din, no. Okay? Praise the Lord and shout outs na ng mga brad nako, no. Advance 52nd anniversary. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Shit says, keep throwing arms, atong ipataas ang Ginoo. Walay lunglib kung walay Ginoo. No? Dili mo taas tong ginabuhi kung walay Ginoo. God first, good ta, mga brad. No? In everything we do, let us put God first. Kaya siya may sekreto sa taas nga ginabuhi, maing panglawas, proteksyon, panalangin, pabor, si Lord. Amen? Okay, so, man naman siguro. Shout out na to, no? Time check, 8:30. So, shout out din ako ang Dawahon Islands from somewhere in southern Leyte. Shout out na ako si Sister Lilia ug si Brother PD Pinula ug si Pastor Marlon Cotamora. Okay? So, shout out sa nako ang my Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao na unsa man ning kalit magkadaon. Again, shout out ako ang Pisigami family from Luzon, Visayas, and Mindanao. Praise the Lord. Okay, so, okay naman siguro, no? Na-shoutout na ako tanan. Na pa ba? Basa-basa daw tayo, Grabe. Shoutout ko, boss, Sildon, say, Bilidon, Brad, Lagi. Sildon Lagi. And, from Sigbin. Okay, Sigbin ba ko yun? Kuya Owoy, Sigbin. Good evening, sad, baby David Dumapi. Praise the Lord. Shoutout na ko tanang mga followers sa Davao. Daghan kitag followers sa Davao. Actually, top nga followers na to Davao. And then, second Cebu. Shout out sa taga Cagayan. Tanan ng mga followers na tuloy. Praise the Lord. And, suma na yung mga kuwanda. Okay? Anyway, our topic for this evening before we rest, mga igsoon. Shout out to Sister Joy Falsis, Cagayan eh. Or Bukidnon ba ni? Maoning bisita na ako dito sa Cagayan. Okay? Anyway, again, atong topic karon mga igsoon, may tungod sa kinabuhi ni Job. Okay? I remember, Igsoon, nakashare ko ani pero lahion ako ni ron. Ang atoang punto, topic is kaniba. Naitulo ka punto atong isgutan ron. No? Nganong bisan na ngamatay tanang anak ni Job. Nangawala iyang tanang kabtangan katigayunan. But still, Job choose to worship God. Si Job nagpabilin nga nagdaig sa Ginoo nagsimba. Si Job wala ni backslide. Si Job wala ni kanga sa Ginoo. Nagpadayon siya. Okay, mao na itong topic karon. Anyway, shout out daw kini si Caminyo Arc. Naglantaw karon sa live nimo karon. Thank you. Babae ni laki. Basta Caminyo Arc. Okay.
Good evening, Pastor. Watching from Montevesta, Davao de Oro, from Brother Jeriel. Ano mo sa kami? Paharito. Shout out dara, Pastor, from Martin Daligdig. Yes, Pastor, kami to. Sila lagi to from Bukidnon, di ba? Ning bisita na ko the moment during our short vacation in Cagayan, ning bisita ni. Salamat sa Ginoo, naka-timing ko. Rochelle Humauas. Thank you, sister. Shoutout, Pastor. Nagsunod ko sa imong mga wali. Sister Helen Arcayena. Thank you, sister. God bless you more. Anyway, let's pray. Shoutout to Sister Concepcion Castino Kobashi. Naka-permanent resident ni sa Japan. Shoutout diyan, yung Jilan. Tanang followers na to diya. Anyway, shoutout sa naminaw karon nga on duty. Ug sa mga naminaw karon nga naka-loudspeak, thank you kayo. Hala, ipalanog na to ang pulong sa Ginoo. Ipakatap na to ang pulong sa Ginoo. Kaya naman, ang pulong sa Ginoo maghatag og kalinaw, kalipay, comfort, healing. Maghatag na to og giya. Amen. Wala jud. So man Amen. Wala siya na dismay. Okay, yes. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Praise God. Hallelujah. So bahangan ron bigay mo dupo man gani. Okay? So let's pray mga igsoon. Let's welcome the presence of the Lord. Si hi, it's kidali li. Gina-gina jud nigli-ili na kung anak ay makuha na diha. Oh, hello. Hi. Okay. Mana adto na kalito ko. Kay magampo na ko. Okay, let's pray mga igsoon. Praise the Lord. Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness, for your kindness. Salamat sa imong kamaayo, Ginoo. This evening, Lord God, before me mag-rest, Lord, mamalandong mi sa imong balaang pulong. But first and foremost, search our hearts, Lord God. Susiha mong kasing-kasing, among una-huna. Pagbati na mo, Ginoo. Kung nakay makitaan mga butang, wa mi nakabantay, wala di ka nalipay, pasaylua mi, Lord God. Himo aming takos, himo aming angayan, Ginoo. Andama mong panudlanan nga espirituhanon aron walay mausik, walay masayang sa imong balaang pulong, Ginoo. Ug samtang mamati kami sa imong balaang pulong, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, willing mudawat og correction, willing mudawat og tambag labaw sa tanan, willing mo sunod sa imong pulong, Lord God. Kay dili enough, Lord God, mamati lamang. Importante mo sunod mi kay diya sa pagsunod na ang panalangin na ang milagro. Lord God, i-bless ta ng viewers, ta ng listeners karon. Santang mamati mi sa imong pulong, Ginoo, ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati imong presensya, imong hikap, imong comfort. And we pray, Lord God, for the manifestation of the Holy Spirit among masinati this evening, Lord God. Lord, tagay mi kaalam nga langit nun aron among matugkad ang imong pulong. Holy Spirit, gi-welcome ka na mo, let your will be done. We declare fresh revelation, mamuhat ka. And Lord God, again, i-bless ang mga viewers, Lord God. I-bless tanan, Ginoo, according to the desire of their hearts right now, i-grant, Lord God, in Jesus' name. Lord, ikaw lamang ang gipataas. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, Lord God. But tonight, we lift up only one name, the name of Jesus Christ alone, the King of Kings and Lord of Lords. Kaya walay layang nagdupa, ibabaw sa krus, sa kalbaryo, naghatag sa kinabuhi, ikaw lamang. So it's all about Jesus tonight. Salamat kay Ginoo, ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Anyway, you can mention your friends and loved ones here in the comment section. Labi na mga igsuon kung nabita mo na bantayan ba na ning comes out sa inyong una-una karon ning kalit og abos inyong una-una ba nga Kristohanon nga grabe og trials, grabe og testing. Pwede nimo siya igsuon, i-mention diri, no? Or i-share niya tong live igsuon for the glory of the Lord. Okay? Let's start. Praise the Lord. Excited. Actually, igsoon kani si Job. Usa ni sa kong paboritong karakter sa Bible, o si tawagan na servant of the Lord sa Bible. Usa ni sa kong paborito. May gabi, pastor, sa mga viewers, shout out sa akong family, pastor Carmen og Danau, Cebu, naglantaw pud sila. Gracias sa Ginoo. So, akong gi-shout out ang pamilya ni Brother Lord James Talingting nga nagtan-aw karon sa Danau, Cebu og sa Carmen. So kaning Carmen og Danau naa ni diri sa Bohol pod, naapoy Carmen, naapoy mi Danau. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Let's start.
Okay? Again, si Job ang atong isgutan karon, and kani si Job igsoon usa ni sa akong paborito nga servant of the Lord sa Biblia. Igsoon grabe ni siya kanang commitment ni Lord. Kung na ko'y basa ako na. Praise the Lord. So akong basahon diri mga igsoon ang, of course, the book of Job. Okay, Job 1. Job kapitulo 1 bersikulo 20 hangtod sa 22. Kung basahon diri ha. Mitindog si Job og ako sa paynayan kay kusog mga igsoon. Mitindog si Job og sa iyang kaguol gigisi niya ang iyang biste. Diretso ta diri kay taas kayo. Unya gikiskisa niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Mingon siya, "Natawa ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya gilikaya niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios." Again, Job kapitulo 1 bersikulo 20 hangtod sa 22 nagingon diri pulong sa Ginoo, mitindog si Job ug sa iyang kaguol gigisi niya ang iyang biste. Unya gikiskisa niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Mingon siya, "Natawa ko nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya gilikaya niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios." Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog diri mga igsoon ang reaction ni Job. After niya na-receive ang report, no? Kay aning prior sa gibasa na to igsoon tonight. Ay nayagamay ng aircon kay murag himugno na. Mao ni ang response igsoon, iyang reaction ba sa dang iyang nadungog ang taho o report gikan sa iyang mga iyang sulugoon, no? Gisultian siya nga mao ni Job ang imuhang mga kabtangan nga wala, no? Okay? Nga gipangkawat ang imuhang mga kahayupan, okay? Imong mga katigayunan gipang ilog, no? Unya ang pinakasaklap igsoon, pinakasakit mga igsoon nga nahitabos kinabuhi ni Job is nangamatay ang iyang tanang mga anak, no? Tanan walay nabilin, asawa na lang niya, no? So naining abot niya iyang sulugoon kay mao may nakasurvive kato reporter ba, no? So silang iyang gi-report kini mga igsoon, iyang gi-share ang naitabo sa mga kabtangan ni Job, ang naitabo sa iyang mga anak, mga igsoon nga nangamatay na, nangahanaw na iyang kabtangan, katigayunan. Mao ni response ni Job igsoon. Kato atong gibasa gini akong balikon. Job kapitulo 1 bersikulo 20, mitindog si Job ug sa iyang kaguol gigisi niya iyang biste. Igsoon atong makita diri ang response ni Job, nasakitan siya. No? Usa ni igsoon pagpaila nga bisan si Job igsoon nangalagad sa Ginoo, matured na siya spiritually, natandog siya. No? Nasakitan si Job igsoon kay tao ra man siya, no? Nawala ang iyang tanang kabtangan, katigayunan, unya nangawala, nangamatay ang iyang mga anak igsoon. Kay tungod atong alimpulos ba, no? So nagabatay ang iyang tanang mga anak apan ang response ni before mao ni ang iyang first response, no, mitindog siya unya sa iyang kaguol na nasakitan siya. Naguol siya, gibutang gid sa iyang kaguol, gigisi niya iyang biste, no? Unya after that, iyang gikiskisan ang iyang ulo. Pero ang next line igsoon makabless. Ang next line igsoon, wow, makaingon ka, grabe ang commitment ni Job sa Ginoo. Next line igsoon, kaya kita pa ni murag dili kita parehang Job, dili lalim igsoon nahitabo ni Job. But the following line ingon sa diri, og mihapa siya. Abi ni og mihapa kay nagdisikad-sikad ang tiil unya nagsigig. Lungano man ni nagsigig og basol wala. Mihapa siya sa yuta. Next is og gisimba niya ang Dios. So ang response ni Job igsoon sa kasakit nga iyang natagamtaman. Ang response ni Job igsoon sa kapait nga iyang nasinati. Sa kagulanan nga iyang nabatunan kay nangamatay ang iyang mga anak. Sakit kay ni. Minghapa siya sa yuta ug nisimba sa Dios. Wow. Imagine response ni Job. Nya dahil sa 21 miingon siya, "Nataw ako nga hubo ug mamatay ako, usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag
ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Wow, Job worship the Lord despite of the pain, the loss, the storm. Grabe. Grabe ning unos igsoon. Ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, no? Tanan nga nidangat niya, no? Nangamatay ang mga anak, nangawala ang mga kahayupan, mga kabtangan, katigayunan, no? Na-bankrupt si Job igsoon. Kung sa next line, gilikayan niya ang pagpakasala o wala niya basula ang Diyos. Job never complained, more. Sa Ginoo igsoon, no? Despite sa nahitabo niya nga grabing kasakit. Grabe ang nahitabo ni Job igsoon, nangawala. Mga tao nga duol sa iyang dugan, mga anak niya mismo, nangamatay tanan. Iyang mga kabtangan nga iyang hinaguan igsoon. Na-bankrupt igsoon. Kahayupan, no? Katigayunan, nangawala, giilog sa iyang kaway. But Job chose to worship God. Instead of worrying, Job chose to worship the Lord. Okay? Wala si Job ni backslide. Wala si Job igsuon ning reklamo, nagbagulbol. Ginoo! Kamayo na ko nimo Ginoo, magsige manggali kog halad kanimo. No? May nadlukon ko nimo, naglakaw ko sa pagkamatarong apan ngano man Ginoo, nangamatay naman nino akong mga anak. Nganong mao man ni nahitabo na ko Ginoo. Nabangkrap akong negosyo, akong katigayunan, akong kabtangan, mga akong hinaguan, all of my achievements. Nangawala. Pero wala na gibuhat ni Job. But instead, Job chose to worship the Lord. Kaduha jud gibalik iyang gidayeg ang Ginoo, mga igsoon. Now, mao ni atong isgutan. Kay natay tulo ka punto. Natay 3 points atong isgutan kan. Una, no. Ang tulo ka punto mao ni siya mga igsoon. Nganong taliwala sa kasakit, taliwala sa tumang kasakit, grabe ni nga pain, disappointment nga nasinati ni Job. Nganong si Job igsoon nagpabilin man gihapon nga ning simba sa Ginoo. Nganong si Job igsoon nakahimo manggihapon pagdaig sa Ginoo, taliwala sa kasakit nga iyang nasinati. Nganong si Job igsoon nakahimo pa manggihapon pagluhod unya hingsimba hinuon sa Ginoo, taliwala sa naitabo niya nga grabing kasakit kalisdanan. Nganong wa man niya gi-question si Lord, nganong wa man niya gibasol, wa siya ning complain, wa siya nagbagulbol. Okay? Ngano? Mao na atong topic ron. Ug mao ni akong gusto igsoon nga masabtan ug matugkad nato. Once ato ni siyang masabtan igsoon, mahimo tang sama ni Job. Nga watay pakialam bisag unsay may tabo sa atong kinabuhi. There's no turning back, magpabilin ta nga mga lagad sa Ginoo. Unang punto igsoon. Nganong si Job nagpabilin nga nagdaig ning simba sa Ginoo, taliwala sa mga kasakit ngayong natagamtaman. Una, tungod kay gi-recognize ni Job nga walay iyaha. Amen. Mao ni una nga hinungdan igsoon. Nganong si Job nagpabilin nga ning simba sa Ginoo, bisag nahurot na ang iyahang mga treasure. Treasure man to niya yung mga anak niya, yung mga kabtangan. Una igsoon tungod kay Job realized or Job knew, kabalo siya nga walay iya. Ang tanan nga naa niya dito iyaha, gipiyal ra to sa Ginoo, ug ang Ginoo may tinuod nga tag-iya. Mao nang hinungdan igsoon nga bisag nangamatay ang mga anak. Mao nang hinungdan igsoon nga bisag na-bankrupt siya, nawala yang katigayunan, kahayupan, kabtangan. Nagpabilin si Job nga ning simba sa Ginoo. Ano man, tungod kay kabalo si Job nga katong mga anak niya, katong mga kabtangan, katigayunan, bakandi, mga kahayupan, dili gito iya. Job igsoon recognized that ang honor ato in the first place si Lord. Kapiyalan lang siya, ang tinuod nga tag-iya, ang Ginoo walay iya. Mao na mga igsoon tungod kay na-recognize ni Job ang honor, ang blesser, no? Wala matandog ang iyang
relasyon sa Ginoo, wala matandog ang iyang commitment sa Ginoo. Job still worship the Lord. Kaya nga naman, kabalo man siya nga katong mga nangawa, di po to iyaha. Kuha niyo kong punto. Igsoon, mao ni igsoon bantay. Once kabalutan ang tanang naa nato karon, di niya tuwa. Gikanas Ginoo, gipiyalan natas Ginoo. Dili ta ma-disappoint kung mawala na nato. Amen. Just like what happened to Job, igsoon. Wala siya ma-disappoint. Wala siya mo reklamo, magbagulbol mo, complain sa Ginoo. Wala niya gibuiboy ang Ginoo pag sayang pagkamatarong, pagkamaayo. Apan gidawat ni Job nga gaan sa dughan ang naitabo siyang kinabuhi. Kaya nga naman, in the first place, kabalo si Job nga ang tanan nga nawala niya, dili magito iya ha. Tanawa ang response ni Job. Tanawa, kamalandungin ni mga igsoon. Okay? Ingon siya direo. Mingon siya sa ako ni Job 1:21. Mingon siya, nataw ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag. Imagine, ang Ginoo ang naghatag, ang Ginoo pod ang mubawi. Okay? So kabalo si Job nga ang tanan nga naa niya, katong tanan nga nangawala niya, puro to hinatag sa Ginoo. Wala iya, yes na ning kamot siya. Yes, nag-effort siya. Apan kabalo siya nga ang tanan grasya ra sa Ginoo. Mao ni bantay igsoon. Once kabalo ta ani, di gyud ka mabackslide. Bisag unsa pa nang mawala nimo, bisag mabangkra pa ka, mawadaan kag trabaho, mawadaan kag negosyo, never ka mabackslide. Why? Kabalo ka nga kana gikan nas Ginoo. Why ato? Gipiyalan lang ta, no? Pero tinuod nga tag-iya ang Ginoo sama sa nitabo ni Job. Si Job igsoon nagpabilin nga ning simba, ning hapa, ning luhod. Wa siya may complain sa Ginoo nga nangamatay ang iyang mga anak, nga nangawala iyang kahayupan, mga bahandi, kabdangan, katigayunan. Ngano man tungod kay si Job kabalo nga dito iya ha. Ang tinuod nga tag-iya si Lord. Nya mao ning ingon siya diri. Siyang naghatag ug siya usab ang mubawi. So gi-recognize ni Job igsoon nga gibawi lang sa Ginoo ang iyang gihatag nako. Ang tinuod wala man gyud ako. So wa ko'y mahimo. Iyang gibawi kay siya man po'y naghatag. Kabantay mo igsoon. Mauna ang mindset, mauna ang hinungdan nganong si Job taliwala sa grabe nga kasakit, kapait, kahapdos, kabugat, taliwala sa grabe nga disappointment. Si Job igsoon mas gipili niya ang musimba sa Ginoo kaysa magguol, kaysa magmukmok, kaysa magmugot. Gipili niya nga musimba sa Ginoo. Kaya naman kabalo si Job nga ang unahuna ni Job, yes, nangamatay akong tanang anak, nangawala akong kabtangan, nangawala ang akong katigayunan, akong mga bahandi kahayupan nangawala. Apan unas tanan, di man puto ako Ginoo may tag-iya to. Nganong ma-disappoint man ko, nganong mangluod man ko, nganong mabackslide man ko. Kabantay mo. Mao na igsoon ang unang punto na to. Mao na ang unang rason or hinungdan nganong taliwala sa grabe nga loss ni Job. O Job, still he choose to worship God. Kay ngano man kabalo man gud siya nga ang tanan nga nangawala niya. In the first place wala to niya sa una. Kay di man gito ihagipiyal lang to sa Ginoo niya. Nawala, kaya ang iyang ununa, nawala, gibawi sa Ginoo. Iya ka man to. Wa may ako. No? Maunay kang Job igsoon. Maunang mindset ni Job igsoon. That is why Job choose to worship God instead of to get worried igsoon. Nga mag-uol, magmugot, magmugtok, maghinuktok, hantod ma-depress. Wala, ma-depress si Job igsoon. Kaya nga naman kabalo siya nga katong nangawala nako, di man sadto ako katong nangawala nako, puro raman to gipiyal sa Ginoo, walay ako. Even ang akong mga effort, achievement, unsa man everything that I have right now comes from the Lord. Nganong magmukmok man ko, no? I have no right and authority to question the Lord because in the first place, God is the owner. He is the blesser, and all of the blessing that I had comes from the Lord. So nawala to, gibawi lang niya. Pero siya dito tag-iya, nganong mag-uol ko, nganong magmugot ko, nganong muundang ko nga malagad sa Ginoo. Amen. Si Job igsoon, wala makausab sa iyang pagdaig ang nahitabo niya. Kaya naman,
Kabalo man siya nga katong nawala niya dito iya sa ang Ginoo may tagiya to. Mao na pilmirong punto. Amen. Ikaduhang punto, nganong si Job nagpabilin nganing simba, nagpabilin nga nangalagad sa Ginoo, taliwala sa sakit nga trahedya nga iyang natagamtaman. Ikaduha mga igsoon maone. Excited? Okay. Ikaduha mga igsoon is kalimot mo ko. Bitaw mga igsoon. Ikaduha nga punto nganong si Job igsoon mas gipili niyang musimba, mudahig sa Ginoo, taliwala sa grabe nga disappointment, grabe nga kasakit, grabe igsoon nga kanang bitong si tawag na kanang nawa lost gid ba nga murag completely lost na gid ba no nga og sa negosyo pag grabe nga pagka-bankrupt ba no nganong si Job mas nipili man nga ning simba, mas wa man siya nagpakasala. Okay? Nganong si Job igsoon wa man namuyboy, wa man nangwinta. Una, kung balikon recap to una tungod kay si Job, iyang gi-recognize nga everything nga naa niya Ginoo tag-iya. So wala jud iya. Amen. Wala iyang tanan nga iyang kabtangan, katigayunan, bahandi yang mga anak. Iya tong gi isip nga katong mga tanan nga naa niya puro ra gito gipihal sa Ginoo. No, mao toy una. Mao na nga he chose to worship the Lord instead nga mag-worry. Ikaduha igsoon mao ni. Si Job igsoon kuan man gud totally and fully dependent ni Lord. Again, ikaduha nga rason or punto nga nung si Job nagpabilin. Si Job remain kana bitawng remain connected to the Lord. Tungod kay kuan mga igsoon. Si Job si Job kay totally or fully dependent sa Ginoo. Nagdepende man gud siya sa Ginoo. No? So wala siya nagdepende sa iyang palibot. Wala siya nagdepende sa iyang kwarta, sa iyang income, wala siya nagdepende sa iyang kabtangan, wala siya nagdepende sa iyang katigayunan, wala siya nagdepende sa iyang mga anak, sa iyang asawa. Gingnan ko sa iyang mga asawa, ha? Magsimba kay pong kadiha. Hoy, tungluhan na imong Ginoo diha, hoy, naunsa man kadiha, di ba? Pero ang iya manggong kalipay na nagdepende sa Ginoo. Mao na nga dili siya kuan igsoon, dili siya matawag og dili siya maingon og grounded bitaw sa iyang palibot. Because in the first place, he is fully dependent to God. Ang pinaka-source sa kalipay ni Job ang Ginoo. Kaya kung ang iya pang pinaka-source ang kalipay, iyang kwarta, kabtangan, maiyang mga kahayupan, katigayunan, iyang mga anak, iyang asawa, wala na, hing backslide na ni si Job. Apan si Job igsoon nagpabilin nga ni daig sa Ginoo, nagpabilin nga ning simba, taliwala nga na bankrupt siya, wala na siya mga kabtangan, katigayunan, bahandi, nang mamatay na niyang tanang mga anak igsoon. Mas nimpili jud siya nga mosimba kay naman si Job man good fully dependent ni Lord, no? Ang pinaka source gyud niya sa kalipay ang Ginoo. No? Mao nang sa diyang nangamatay ang iyang mga anak igsoon. Wa siya na apekto, wala dili siya affected, no? Wala na usab ang iyang pagdaig sa Ginoo. Wala siya ning backslide. Wala siya nagbago, ay, wa man kay klaro Ginoo, ay, wa man ta koy sa nimo. Wala siya mingingana kay ngano man si Job kontento na dawat niya ang mga pangitabo sa palibot. Why? Because Job is totally or fully dependent ni Lord, no? Once fully dependent ni Lord, igsoon dili ta kontrolado sa pangitabo sa palibot. Kay sa Ginoo man ta kontrolado. Once fully dependent ta ni Lord igsoon, and God is the number one source of our happiness, dili ta kontrolado sa tong asawa, dili ta kontrolado sa tong bana, dili ta kontrolado sa tong negosyo, atong trabaho, dili ta kontrolado igsoon sa mga pangitabo nga pait, sakit sa tong kinabuhi. Ano man Ginoo may kupot na to. What I mean is Ginoo dependent sa Ginoo. Ang atong kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo, wa mag-agad sa atong asawa, wa mag-agad sa atong bana, wa mag-agad sa mga circumstances atong palibot, no? Wa mag-agad nga wa tay kwarta kung dili nag-agad sa Ginoo. Mao nang si Job igsoon, taliwala sa kasakit ngayang nasinati, wala siya muundang sa pagdaig sa Ginoo. Amen. Ngano man, because Job is totally dependent to God.
Usahay, sadly, na yung mga Kristohanon, labi na magtiayon, kung mag-away sa iyang banaw, asawa, sa panahon sa Domingo. Na yung mga Kristohanon nga magbikil sa iyang uyab sa panahon sa Domingo. Dili mo simba. Nga naman na, kay dili sila totally dependent ni Lord. Ang source sa ilang kalipay, ilang uyab. Ang source sa ilang kalipay, iyang bana, iyang asawa, iyang kwarta, iyang negosyo. Maunang sa way trabaho ng Lord, nag-uol, wa mo simba, kay way trabaho, wa sweldoy, wa mo simba. Something, anang ano man. Kay ang nag-control nila ang mga palibot. Apan si Job dili ingana. Mao na ikaduhang punto. Si Job igsuon wala siya ing backslide, wa siya naluya mga igsuon. No? Taliwala nga nangamatay ang iyang mga anak. Daghan ba ito yung mga anak nangamatay. No? Nangawala yang kahayupan, kabtangan, katigayunan. But still Job worship the Lord. Ngano man, because Job is totally fully dependent to the Lord. Amen. The number one source of happiness ni Job igsoon, si Lord. Akong balikon, sadly, na yung mga Kristohanon, bisang uban magwali na. Kay ka naman kung adlaw sa ting simba, ting bikil na. Sa adlaw nga ting simba, maupo na'y adlaw nga ting atake sa yawa. Daghan mga Kristohanon nga akong naobserbaran sa 13 katuig kape na akong nga nagwali na ako'y ubang naobserbaran mga batanon, mga Kristohanon, mga minyo. Tanan mga Kristohanon nga. Sa panahon gali nga mabikil ang ilang pagbati sa adlaw nga ting simba. Bisag nakailis na di na mulaos og simba. Ang uban, padung na unta mo Sunday school, muwali, muundang. Padung mo wala, madistract sila. Ngano man, kay dili sila totally dependent ni Lord. Dili jud si Lord ang number one source sa ilang happiness. Abanigsoon, dili pa si Job lahi. Kay ang number one source of happiness ni Lord, and he is totally and fully dependent ni Lord. Mao na nga bisan gipasakitan siya sa iyang asawa, giingnan siya tungluhan na imong Ginoo diha og kamatay. Si Job wa naminaw. Kay ano man ang kalipay ni Job, pinaka number one source sa iyang kalipay di iyang asawa, kung dili ang iyahang magbubuhat. Yes, si Job na pamilya nga malipayon, nasa'y kabtangan, nasa'y bahandi igsoon, pero dili na mao ang iyang number one source of happiness. Ang number one source of happiness ni Job igsoon, si Lord, the blesser, the creator, dili ang creation, dili ang blessing, but the blesser. That is why, the moment nga gipangkuha, nangawala yang kabtangan, bahandi, katigayunan, kahayupan, nawala yang mga anak, nangamatay, gibikil siya sa iyang asawa, wa siya mundang sa pagdaig sa Ginoo, wa mausab ang pagdaig ni Job igsoon. Wala siya na backslide, ipares uban. Pastor, isa ko kasimba karon. Nasakitan ko. Nganong nasakitan ka? Tungod kay kontrolado ka sa palibot nimo. Tungod kay dili ka totally surrender, or totally dependent ni Lord. Igsoon paminaw mo. Once totally dependent ta ni Lord, di ka kontrolado ng pangitabo sa palibot. Once fully dependent kita. And the number one source of our happiness, kanang malipay ta ba? Si Lord. Dili ka basta-basta ma-disappoint sa imong bana, imong asawa, imong ginikanan, imong anak, imong negosyo, imong trabaho. No? Pareha ni Job igsoon, wa matandog si Job. Ang pagsimba ni Job wala mapiktuhi. Ming simba gyapon siya, bisag nangamatay ang mga anak, nangawala na bankrupt siya, totally down. But still Job go to church. Di ba? Job worship the Lord. But again, sadly, there are so many Christians nowadays. Once mabikil ilahang emotion, panahon sa ting simba. Mukalit lang chat, Pastor, dili sa ko kasimba, bro, di sa ko kasimba. Kuwangan pa igsoon. As Christians, we must be fully dependent to God. As Christian igsoon, the number one source of our happiness, dapat si Lord. Why? Because every now and then, wala ta kabalo igsoon, nga naa di ay importante sa imong kinabuhi nga mawala og kalit, mabikil ka. Kung ang imong kalipay nga tanan, or ang imong number one source of happiness kanang butanga, kung ang imong number one source of happiness ang imong trabaho, ang imong negosyo, paminaw, once mabangkrap imong negosyo, once mawa imong trabaho, sigurado mapiktuhan ang imong pagsimba. Ngano man, kay mao man ang ang number one source of happiness nimo, imuha mang trabaho, imuha mang negosyo. No? Apan kung ang imong number one source of happiness kanang totally dependent ka ni Lord igsoon, bisan pag mabankrupt imong negosyo, mawa imong trabaho, still
you worship God. You will worship God in spirit and in truth. Kung ang imong source of happiness, kung ang imong number one source of happiness, igsoon, imong asawa, or imong bana, imong ginikanan, o ang imong anak, once biklon ka na nila, mapiktuhan imong pagsimba. Apan kung ang number one source of happiness nimo, si Lord, because you are fully dependent ni Lord, bisan pagkapila, kalutuson, pasakitan, tamayon, yaga-yagaan, sulayan sa mga tao nga duol sa imong dugan, dili mausab, dili mapiktuhan imong pagpangalagad sa Ginoo, di ka mangluod. Amen? Why? Because the number one source of your happiness, si Lord. Ang imong kalipay, wa mag-agad sa imong pamilya, sa imong asawa, imong bana, imong anak, ginikanan, trabaho, negosyo, kundili nag-agad, nagdepende sa Ginoo. Mao nang dili ka basta-basta mapiktuhan, no? Magpabilin jud kang mga lagad sa Ginoo bisan pag nasakitan ka. Why? Because the number one source of your happiness is si Lord. Mao na si Job, igsoon. Kaya kung ang number one source pa sa happiness ni Job, no? Kung si Job dili pa siya totally dependent ni God, wala na, apektuhan na sa iyang asawa. Sa yun ang kag-asawa ko na nimo. Asawa, mga igsoon, kapikas na sa itong kinabuhi. Pero kingnan siya, itong luhay mong Ginoo, sakit kay na, oy, duol kay dugan, asawa. Pero tungod kay ang number one source of happiness ni Job, si Lord, wa siya naapektuhi sa kasakit nga gisulti sa iyang asawa. Still, si Job ning simba sa Ginoo. Sa to ba mga igsoon, ang atong pagsimba sa Ginoo dili mapiktuhan sa mga circumstances, dili mapiktuhan sa mga panghitabo sa atong palibot. Kung ang number one source of our happiness si Lord, kung totally, fully dependent ni God, walay tao makadisappoint nato. Kung totally or fully dependent ni Lord, walay trabaho nga makadisappoint ang tong negosyo dili makadisappoint ato. Tanang panghitabo igsoon dili na makadisappoint nato. Kaya nga atong kadasig kanunay na nag-agad sa Ginoo, dili wala ta nag-agad sa palibot. Mao na ikaduha nga rason nganong si Job nagpabilin nga ning daig sa Ginoo, taliwala sa mga nawala nga importante niya. Yung mga anak, kabdangan, katigayunan, bahandi, no? Wa na igsapayan ni Job. Still, si Job nagdaig sa Ginoo. Last, nganong si Job nagpabilin nga ning simba sa Ginoo, nagdaig sa Ginoo, taliwala sa gihimo sa iyang asawa niya, taliwala nga nangamatay ang tanang mga anak nangamatay, and taliwala sa mga nangawa yang mga kabtangan, katigayunan ug bahandi, yang kayupan. Nganong bisag daghan kay nawa ni Job igsoon, gihubuan gid siya ba, no? Still, he chose to worship the Lord. Because in the first place, mao ni igsoon, si Job manggod, kanunay siya nakafocus sa Ginoo. Kato bitaw ang gingon ninyo kaning Hebrews 12:2, fix your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Ingana si Job. Amen. Ingana si Job, kanunay nagtutok, nakafocus sa Ginoo. Kung kanunay ka nakafocus sa Ginoo, nakatutok sa Ginoo igsoon, gahi ta ma-disappoint igsoon, gahi ta maunlod sa mga balod. Di ta parihan ni Pedro, kasi Pedro rin tanaw sa balod. No? Focus ta sa Ginoo, was maka-focus ta mga igsoon sa Ginoo. Bisag unsay may tabo sa atong palibot, dili na makadistract sa atong pagsimba, pagpangalagad sa Ginoo. Si Job igsoon, one of the best example sa nagtutok sa Ginoo. Again, si Job igsoon, one of the best example sa Kristohanon nga nitutok sa Ginoo. No? Kanunay siya nakafocus sa Ginoo, wa siya nakafocus sa iyang kabtangan, wa siya nakafocus sa iyang katigayunan, sa iyang mga anak, sa iyang pamilya, sa iyang asawa. Kay kung diha pa siya nakafocus, hala, impas to si Job igsoon. Klaro kayo mo complain to, mo magbagulbol to, no? Way baw igsoon ug mamuiboy pa to sa Ginoo, no? Mangluod to, mabackslide to. Pero igsoon si Job igsoon wala hing backslide. Kay ngano man nakafocus man siya kanunay sa Ginoo. Nakafocus siya sa saad sa Ginoo. Amen. Not in his circumstances. Not on the people around him. Wala siya nakafocus diya. Kay sama sa kung giingon igsoon, kung ang focus ni Job napa sa iyang family, napa sa iyang negosyo, iyang unsa diha, sa iyang katigayunan, bahandi, si Job klaro kay igsoon, maluya to sa pagpangalagad sa Ginoo. Klaro kay igsoon nga mabackslide to.
Apan tungod kay si Job nagka-focus sa Ginoo. Naka-focus sa Diyos. Naka-focus siya sa blesser, dili sa blessing. Kay katong nagpalibot niya, mga blessing man to. Okay? No? Katong katigayunan, bahandi, kabtangan, blessing to. Yang asawa, yang anak, blessing to. No? Wa siya nag-focus itong blessing, nag-focus siya sa blesser. Amen. Kabalo ba mo igsoon nga dagang mga Kristohanon karon nga nawa sa Ginoo. Sukad nga nag-bless. Pilmero sa wapay kwarta, wapay lisod pang kayumtang ba? Sig pre-request sa pastor, pray ko man sa panahon nga gi-bless na ni Lord. Nawa sa Ginoo nga naman, naka-focus sobra sa blessing, nakalimot sa blesser. Apan si Job dili ingana. Si Job igsoon, naka-focus sa blesser, naka-focus sa Ginoo. Mauna nga sa dihang nawa ang blessing niya. Ang iyang kayupan, tanan, iyang mga anak, puro mo to blessing. Sa dihang nawala ang tanan nga blessing. Nagpabilin siya nga nagdaig ning simba sa Ginoo. Ano man, kay iyang focus wala man sa blessing. Ang focus ni Job nasa blesser. Kaysa ng blessing, blesser, pastor, si Lord, the creator of heaven and earth. Amen. Maura na igsoon, no? Mauna nga tungod kay si Job nakafocus sa blesser or sa Ginoo. Dili siya affected nga nangawala ang mga blessing. Kay kabalo man siya, nawala mo, blessing. Wa ko'y problema kung mawala ang mga blessing nako. As long as naan ako ang blesser, kabalo ko nga puhon-puhon, i-bless ko. I-bless lagi hapon ko. Nga naman, nangawa mo mga blessing pero naaman ako ang tag-iya. Akong gigakos ug maayo ang tag-iya. Naan ako. So tungod kay naan ako ang Ginoo, pwede ra gyapon kunya i-bless kay siya man ang blesser. Katong nangawa, mabalik ra to. Di ba nabalik? At the end of the story, mga igsoon ni Job, igsoon, giduble pa gyud. Ang katong mga nawala ni Job, igsoon, giduble pa. So ang ending sa story ni Job, mas nadato pa siya. Amen. Ingana, igsoon, mao na akong gingon, no? Mao nang tulo ka punto nga may hinungdan, may rason. Nga taliwala sa loss ni Job, igsoon, taliwala sa mga kasakit. Nangamatay ang iyang mga anak, nangawala yang kabtangan, kahayupan, negosyo na bankrupt, igsoon, mga bahandi, nangawala tanan. Apan si Job nagpabilin nga ning simba sa Ginoo. Si Job wa na backslide, si Job wa na moiboy, wa nang luod, wa nagbagulbol, wala ni complain. Never, Job never complained to the Lord. But Job worship the Lord. Kay ngano man, una nga punto, balik ko na, tungod kay girecognize ni Job nga katong nangawala niya, di man gito iya ha, gipiyal na to sa Ginoo. Dili siya ang tinuod nga tag-iya. Ang tag-iya si Lord. So, wa ko'y mahimo kay ang iyang gihatag, iya mang gibawi. So, daigon ka Ginoo, di ba? Mao na una nga rason. Ikaduha nga rason, igsoon. Tungod kay si Job, igsoon, totally, fully dependent ni God. What I mean is, the number one source of happiness ni Job, si Lord. Dili iyang pamilya, dili iyang kabtangan. Maunang sadyang nawa ang iyang mga anak o ang iyang mga kabtangan. Nagpabilin si Job nga nagdaig sa Ginoo. Nga naman, kay naaman siya nagdepende sa Ginoo kanunay. Ang iyang kalipay, number one, kalipay niya ang Ginoo man. Dili ang katong mga nagpalibot niya, mga tao nga dool sa dugan. Maunang si Job, igsoon, dili siya affected. No? Wala mausab ang iyang pagdaig sa Ginoo. And the last, number 3, si Job, igsoon, nagpabilin nga ni simba sa Ginoo taliwala sa kasakit nga yang natagamtaman. Ano man, tungod kay si Job, igsoon, kanunay nakafocus sa Ginoo, kanunay nakafocus sa blesser, dili sa blessing. Ang nangawala ni Job, igsoon, blessing rato. Apan siya nakafocus sa blesser. Para ni Job, mga igsoon, bahalag mawala mo tanan nga mga blessing. As long as naan ako ang blesser, akong gigakos. One of these days, i-bless lang yapong ko niya. Kaya nga akong focus na aman niya. Amen. Muna hinungdan nga si Job wa ni backslide. Si Job, igsoon, wala siya ning balik siyang kaniadto. Kundili si Job nagpabilin nga nangalagad sa Ginoo. Pareha na to karon, igsoon.
Unsay nakuha ninyo sa pagtulunan sa kinabuhi ni Job? Mao ni siya. Kita ingon nga Kristohano nigsoon, mao ni timan-i. Unas tanan, kamo mga viewers dia, wa ko kabalo kung kinsa may nagtan-aw diri no nga mga dato unsa na no. Mao lang ni timan-i gibutang sa limpatakan ug gunahuna og kasing-kasing. Tanan nga naa nato karon. Na ninyo inyong mga millions nga mga properties, inyong mga nindot ka sakyanan diha, inyong mga kabtangan diha no. Inyong balay nga nindot kayo, inyong mga anak bantayin igsoon, kanang tanan gipiyal ra nas Ginoo ninyo. Dili na inyo ha ang tinuod lang. Yes, na uban nananaw di arangan mo, nadato mo. Yes, naningkamot mo, pero ang tinuod ana, ang ginpabor nas Ginoo, grasya nas Ginoo, dili na imo ha. Sama ni Job, ni tao siya nga hubo mo, muhawa pud siya nga hubo ko no. Kanang naa nato igsoon na ninyo karon. All of the achievements, all that you have right now, dapat inyong i-recognize nga kanang tanan gipiyal nas Ginoo, ang tinuod nga tag-iya si Lord. Kay usa ka adlaw basin mawala na ninyo, di mo ma-disappoint, di mo ma-backslide. Amen. Mao na. And then again, dapat totally dependent jud mo ni Lord. Yes, nindot kayong love life, imong marriage life da, nindot kayo ang mga dagdagan kay mga maayong butang sa iyong palibot igsoon, but siguraduha nga ang number one source of your happiness si Lord. Kay once gani mabikil gani, once gali naay konektado sa imong kinabuhi, naay importante nga butang or tao sa imong kinabuhi, mawa nimo. Unya mao nay number one source sa imong happiness na mapiktuhan jud imong pagpangalagad sa Ginoo, mabackslide ka, mahiubos ka. Apan kung ang number one source sa imong happiness igsoon, paminaw mo, bisag unsa nimo kadato karon kayahay or naka-adunahan baka kanindot sa imong family or unsa man imong trabaho, imong negosyo, ning uswag nilambo ba no, siguraduha nga ang number one source of your happiness si Lord. Kay what if usa ka adlaw na mawa nimo, mapiktuhan jud ka. Apan kung si Lord ang number one source sa imong happiness, what I mean is totally dependent ka ni Lord. Ang imong kalipay si Lord jud ang pinaka, dili matandog ang imong commitment ni Lord. Kung nay mawa nimo, dili matarog ang imong pagsimba. Musimba gyapon ka. Amen. Kung ang imong number one source of happiness si Lord, dili imong banay, imong asawa, imong anak, bisag magbikil mo panahon sa panimbahon, balag mag-away magbikil, di nimo i-appeal ang panimbahon. Mo simba gyapon ka. Kaya naman ang number one source of your happiness si Lord. And the last one, unsa may naa nimo karon igsoon, ayaw focus diha, focus sa Ginoo. Kanang tanan nga naa nimo, all of the things that surround you right now, it's just a blessing. Blessing ra na. Nganong naay blessing tungod kay naay blesser. Ang source gyud na ang blesser. So adto ta dapat mag-focus sa blesser, dili sa blessing. Sa naa nato karon mga blessing man na. Kay what if naka-focus ka sa blessing, yan mawa na nimo. Mapiktuhan mo papangalagad sa Ginoo. Apan kung ang imong focus na sa blesser, nasa source, bisag unsab bisag mawala pa ng tanang blessing diha, di ka matandog, magpabilin kang mga lagad sa Ginoo. Nga naman, kabalo man kang yes, nawa tong tanan. Pero okay ra. Kay naman ako ang tag-iya, naman ako ang blesser. Nawa ang kwarta, okay ra. Kay ang tag-iya sa kwarta, naman ako. Nasa kong kasing-kasing, tagaan niya po niya kwarta pohon. Anak, kanang tulo ka mga importanteng punto, mao na hinungdan. Nga si Job nagpabilin nga ning daig niya sa Ginoo. Si Job nagpabilin nga ning simba sa Ginoo. Taliwala sa trahedya siyang kinabuhi. Ug tungod kay si Job nakakaton pagsimba sa Ginoo, nakakaton pagdaig sa Ginoo, taliwala sa unos, nagpabilin sa Ginoo, taliwala sa kasakit nga iyang nasinati. Pila ka mga adlaw gidoble sa Ginoo ang nangawala igsoon, ang blessing nga nawa gidoble sa Ginoo. And ang pinakanindot ani igsoon, ang ending is si Job igsoon, mas the more pa jud siya gibless ni Lord. Kay nga naman, because Job remain in the presence of the Lord despite of the loss, despite of the tragedy. Job choose to worship the Lord, and because of that, na-reward siya. Gidoble sa Ginoo ang panalangin ni Job. Unsa tong nangawala, gipilo-pilo na duble. Ang ending mas ning dato pa si Job. Amen. Mao na reward once we remain in the presence of the Lord.
In the midst of every storms, pagsulay, unos, naamang gina, di man nakalikayan. Once we recognize that everything that we have right now comes from the Lord. Once we recognize that everything that we have right now, it's just a blessing. We must focus on, and our aim is to focus on the blesser. Sa dihang ingana tong mindset igsoon. Ang yawa maglibog, maglisod siya kung saon ka pag backslide. Maglibog ang yawa kung saon ka pag balik sa kaniadto. Kay ang yawa naglibog mo kani kay kontento man siya ana igsoon. Again, mao na ang tulo ka mga butang. Ug mao na hinungdan nga si Job nagpabilin nga nagdaig ning simba sa Ginoo. Bisag nangamatay na iyang mga anak, nangawala iyang mga kabtangan, katigayunan, iyang mga bahandi, kayo pa nangawala. But si Job nagpabilin, nga ning simba, ning daig, nangalagad sa Ginoo. Kay gi-recognize ni Job, nga walay iya. Ang tanan nga nangawala, dito yaha. Gipiyal rato niya, gipahulam rato niya, ang tinod nga tag-iya, ang Ginoo. Gi-recognize ni Job nga ang tanan nga nangawala, mga blessing lang to. Nawala sila, pero ang blesser wala, nawala na ko na, narao. O na hinungdan igsoon nga si Job nagpabilin sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo. Bisag nangamatay ang mga anak, nawala yang katigayunan, kabtangan, kahayupan, bahandi. Apan tungod kay ang number one source sa happiness ni Job, dili man kato, dili man ang mga bahandi, si Lord man. Nagpabilin gyapon siya nga nagsimba o nagdaig sa Ginoo. Now, mga tanda ko yung mga igsoon, to all of the viewers and listeners this time. Igsoon, kinsa ang number one source sa imong kalipay karon? Igsoon, totally dependent ba ka ni Lord? Ang imong kadasig, yes, praise the Lord kung dasig ka nga nangalagad sa Ginoo. Pero imong kadasig, unsa man na, nag-agad ka sa tao, sa sitwasyon, or nag-agad ba ka sa Ginoo? Amen. Asa ka naka-focus karon igsoon? Sa blesser ba or sa blessing? Sa naa nimo karon? Amen. Muna ang atong dapat ibutang sa una-una na ito pagbati. Because once we recognize that everything that we have right now comes from the Lord, and it is, we are not the real owner of it, but si Lord. We're just a good steward. And once totally dependent on the Lord, or God is the number one source of our happiness, and our eyes always focus on Jesus alone. Once kanang tulo ato nang gihimo, walay dagko nga unos pagsulay tsunami nga makapabackslide nato. Kundili bisag unsay mahitabo, pabilin tang mga lagad sa Ginoo. Bisag unsa ka sakit, pabilin tang musimba sa Ginoo. Amen. Kay nagdepende man ang atong kadasig sa Ginoo. Nagdepende man ta totally, siya may source of happiness nato. Og nakafocus ta kanunay sa blesser, dili sa mga butang, mga naa sa palibot. Amen. Mao na hinungdan kung ingana atong mindset igsoon, sigurado ko nga hangtod inigbalik sa Ginoo, magpabilin ta nga nangalagad niya. Bisan uyog-uyogon og mayo sa demonyo igsoon, ang atong relasyon magpabilin tang mukupot mugunit sa Ginoo. Ngano man kabalo naman ta igsoon. Ngang kaning naa nato tanan gipiyel ra ni sa Ginoo. Amen. Kabaluta nga everything that we have right now, it's just a blessing, and I must focus on the blesser. Yes, mawa man mo tanan mga blessing as long as I have the blesser. Secured ko kay naa na ko ang tag-iya. Yes, nawala ang kwarta nako, na-bankrupt. Pero ang tag-iya sa kwarta naas kong kasing-kasing, i-bless gyapon ko niya. Ana igsoon. And that way, and that's the best way igsoon, nga magpabilin gud ta nga mga lagad mo simba sa Ginoo, taliwala sa mga dagkong trahedya nga moabot sa itong kinabuhi. Because we are not moved by the circumstances, we are dependent on the Lord. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your message this evening. Imumingi painumduman Lord nga naay mga angay namong buhaton or dapat i-realize or i-recognize para magpabilin yun nga mga lagad nimo. Just like what happened to your servant Job, nawala ang tanan Ginoo, apil yang asawa hingtunglo niya. Nawala yang mga anak, kabtangan, katigayunan, bahandi, kahayupan, but still Job worship you. So Lord God,
tabangi mi Ginoo. Because I believe nowadays, while we are living in the end times right now, grabe ka kusog Ginoo sa mga unos, kusog ang mga trahedya. Apan Lord, I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon, mao ni hinungdan Ginoo nga malig-on ang amuang commitment ug relasyon nimo. Mao ni hinungdan nga mobarog jud mis kamatuoran ug kanunay gyud ming mag-focus nimo dili sa naa namo karon. Kay usa ka adlaw basin ang naa namo karon mawala, matandog mi. But Lord, tabangi mi tanang viewers karon, I pray. Tabangi mi Ginoo nga way lain nga number one source sa among kalipay ikaw ra gid. Imong presensya dependent mi totally nimo Ginoo. Ug kanunay gyud mi mag-focus nimo nga mao ang among blesser dili sa blessing nga naa namo karon. Aron kung naa may time nga mawala ang blessing, as ang importante naa namo ang blesser. Secure gyapon ang among future, Lord God. Lord, thank you for your presence. I pray, Lord God, nga kani nga pagtulunan or mensahe nga among nadungog ron Ginoo, dili gini mawala namo Ginoo. Let your Holy Spirit will remind us this message for us tonight, Lord God. Hallelujah. Kay usahay malipat mi, nakafocus na dahil mi sa among palibot, sa among pamilya, sa among bana, asawa, sa ministry. But Lord, tuguti mi Ginoo, let it be nga ang amo jung number one focus walain ikaw ra Ginoo. So magkinaunsa man ang pangitabo, ang kalibutan Ginoo, di gyud mi matandog ug dili gyud mi mabakslide, kaya nga among focus, number one source of happiness, walay lain kundi ikaw Ginoo. Ug ang tanan nga naa namo among giila, we recognize it that it comes from you. You are the owner of this. Kami mga good steward lang nimo, piniyalan. Ikaw ang tinuod nga tag-iya. Walay amo Ginoo. Grasya ra nimo ang tanan. So Lord, thank you. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. And right now Lord God, I pray to all of the viewers, listeners, Lord, continue to bless them. Sa tanan nagtan-aw karon Lord nga naay mga problema nga gidala-dala, unsa man nga klase nga problema, mga struggles, mga battles Ginoo. Lord, tagaig solusyon Ginoo. Tabangi Ginoo. Balatian ba na tagaig kayuhan. Nabay mga gapos Ginoo sa kaway, tagaig kagawasan sa pangalan ni Hesus. Kaluwasan ba sa tibok pamilya ang iyang kinahanglan. Lord God, I declare complete salvation to their whole family. Financial breakthrough ba Lord, tagbuang panginahanglan in Jesus name. Trabaho ba Lord God, tagaig trabaho Ginoo, tagaig item in Jesus name. Kalambuan ba silang negosyo Lord God, i-prosper ilang business, himuha lang silang faithful nimo Lord God, knowing that everything that they have comes from you and walay ila Ginoo. Salamat sa tanan Ginoo. Salamat sa imong kamaayo. Salamat Ginoo sa imong mensahe. Ug nining takna among dawaton ang kayuhan gikan kanimo. Dawaton namong tanang mga milagro nga according to the desires of our hearts karon Ginoo. Salamat anang milagro kay bulungang butang, panalangin, grasya, pabor amo gining gidawat karon Lord God uban sa pagtuo. Himuha lamang ming angayan or kapiyalan Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Hesus nga mayamong bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. That's all for tonight. All the glory and honor belongs to the King of Kings. Praise the Lord. Salamat. Naghilak rin. Shout out sa may Miricor Gludo. God bless you, sister. That's all again. That's all for tonight. And I pray and I declare that sa atong aswires, igsoon, pagpangatulog, bantayan tas Ginoo. Anyway, thank you Sky Johnson, sister, sa 10 stars. Thank you. And mamatata nga safe and sound because of the presence of the Lord. And tanang mga OFW diha nga nagtanaw nga adlawan nun diha, I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord, and every steps of your way, no, i-lead mo ni Lord sa victory. And it's gonna be a fruitful day in Jesus' name. Amen. So again, that's all for tonight. See you again next time, tomorrow, or basta makabakante ko igsoon mag-live ta. Amen. So again, that's all for tonight. See you next time. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Good night, everyone. Anyway, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Ang link na sa caption na ning live. Ako ni siyang i-download karon atong live niya. Akong i-upload dito. Again, good night, everyone. See you next time. Praise the Lord.